Mudan. Hindi pa timpla, tiga gani ha. Wala ka masugo. Kaya gadula ka. Pero karon, nakatimpla na si Rayo sa ugkate. Kapabiling sa gamay. Magpabiling ka. Happy kayo ka no. Lain ka timpla na, pabiling ka na. Ikaw kung gisugo ka niya, wala kang matuman. Yan karon. Nano ko yung kape. Nano ko yung kape. Magpabiling ka, hayahay. Talan ka. Pabilin ka na ako. Talan ka. Ikaw ako tugo ganina. Wala mo katuman. Uy. Pabilin ka ng kape. Silota. Kanyang mga berkan. Uy, sana all. Timplay mo. Timplay mo, uy. Pabilin ka ng tape na ko. Men? Timplay mo. Hilata na mo ta. Ikaw ako tugo. Nina. Wala ka tuman? Timplay mo tape. Ang talaman. Ang tapirya. Naay, ninitil mo. Timplay mo, uy. Dahan. Sige lang kadula. Uy. Tubag, uy. Oh my God! Timplay mo tape. Dili ka tugo na ako. Ay, dili ka pabili na ako. Tamal. Dili ka bilin to. Tamal, are oh. Tape na ako. Timplay mo, ay. Dahan. Dili ka magtimpla. Men. Pabiling ka tape? Ha? Biling ka tape? Pun italamay be, binlantik ka kamay. Sige na ba? Pulo na og talamay. Kay pilinan ti ka kamay. Ha? Sige na ba? Ikaw. Tabang o. Punig asin. Sige na ba? Butang ng kalamay, huta ng kalamay diyan. Sila tanong mo no. Dili ikaw timpla. Pabilin ka na ako. Gamay. Try sa timpla ani ako kate. Unya. Mapabilin ka gamay. Ganiya bitaw. Di sugo tika timpla kape. Di man katuo. Di man katuo. Unya ara kay gadula ako. Ya karon. Naan ko yung kape. Nayo lagi ka. Ikaw timpla ane. Ikaw timpla. Dili man ikaw timpla ane. Binlanti ka kape, ubas. Lagi binlanti ka og gamay ra gamay katulo.